Angayan gayud atangan ang sadya ug mabulokon nga pagpasundayag ug pagpasigarbo sa kultura ug tradisyon sa 11 ka mga tribo sa Davao City sa pagsaulog sa Kadayawan Festival 2025 sunod bulan. Aron na mas ma-highlight ang kultura sa tribo, dunay mga dugang ug dunay gibalik nga mga aktibidad sa Kadayawan. Atong sayron sa report ni Argil, relator. Gi-reveal na ang official logo sa pagsaulog sa Kadayawan Festival 2025 sa Davao City. Diin nagpabiling gi-feature ang Davao icons nga Philippine Eagle, Mount Apo, Waling-Waling ug ang Durian. Tema sa selebrasyon karong tuiga kay a festival rooted in culture and abundance. Gina-highlight niini ang diverse people ug ang kaabunda sa syudad nga mao'y sentro sa selebrasyon. Opisyal nga ablihan ang Kadayawan Festival 2025 sa August 8 sa Kadayawan Tribal Village sa Magsaysay Park. Highlight sab ang signature events. Hiyas sa Kadayawan Cultural Presentation sa August 9 sa usa ka mall sa Ecoland ug ang Grand Coronation sa August 14 sa USEP Gymnasium. Atangan sab ang Grand Kadayawan Weekend sugod August 15. Dinhi pahigayon ang agong ug kulintangan sa Rizal Park. Agong ug kulintangan, this is an addition since we don't have this from the previous Kadayawan. We added the agong ug kulintang to showcase the musical highlights the rich culture of our 11 tribes. Ipahigayon sab sa samang adlaw ang pagbalik sa tunog ug sayaw sa Kadayawan sa Rizal Park. No, they are bringing back the tunog, which is it was competition then of World Music Festival. At ito naman pong mga cultural based na mga dance group, nawala po sila because of nawala po ang sayaw. So this year, we are bringing back to showcase lang una. So we are showcasing all the mga winners of past winners. August 16 ang Dula Kadayawan sa People's Park o Konsyerto Kadayawan sa San Pedro Square. Dungan nga magkiay-kiay ug maglabyog-labyog sa pamulak ug indak-indak sa Kadayawan gikan Rojas Avenue hangtod sa San Pedro Square sa August 17. 60 million pesos ang overall budget nga giandam alang sa Kadayawan Festival 2025. 14 million pesos ang gikan sa sponsorship sa private sector. As of date, and we're still in the process of negotiating more entities who are willing to sponsor, because what's nice when you say Kadayawan, marami talagang companies and businesses na really interested to also support this event. Gideklara na sa Malacanang nga special non-working holiday sa August 15 Biyernes sa Davao City, aging pagsaulog sa Kadayawan Festival ug Indigenous Peoples Day sa syudad. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil, relator. 1. Mindanao.